Hi guys, good afternoon guys, good afternoon. Welcome my YouTube channel Catalina Arps. Guys, ang akong video karon ang magdaro gani guys. Muning pagdaro guys, tamanan og mais. Na nakaluoy sa kabaw guys, ang tao guys nga magguyod. Ni ako sa bukid guys sa kang Kiko Arts. Yuta nga napalit, gipadaro niya aron tamnan og mais. Dili lalim ang pagdaro guys, kay gahi kay sa tanan ang yuta. O gibugatan ang kabaw guys, oh. Pat. Muna guys ang pagdaro guys og yuta para tamnan og mais or balanghoy guys. Nagdaro na si Catalina Arps guys. Na pait. Ay sa cambio. Tinuturuan na siya guys, magdaro. Ba, kamo man makipagsulti sa kabaw na. Hulubi, akuan. Arsa! Ilalim guys, ang magdaro. O magani. Oh, tama na. Liko. Okay guys, dire lang po guys, kay murag sakit po guys. Bye.